di ba? Hanip kan tirada, kimbot-kimbot sa tadira Hay kalami sa bunta. Suwat sa pwes ako ni si Ethan Alexander, ang pinakagwapong batang vlogger. Managay di ko karon sa pispa ni Tito. Nagpasaan kog pala para manguha kog wakti ba? Bumba! Shout out day ka Kuya Is nga nag-comment sa last nako nga video. Salamat kayo. Karon kay nakakuha na kog wakti. Grabe na ko kahapi. Kay impas na pong hito ani. Karon kay naamang taga dire. Kuhaon be. Unya sa pisnit ta mo agi. Lakang-lakang rata dire. Para tong itlog sipte. O di ba? Hanip kan tirada, kimbot-kimbot sa tadira Hoy, tama na. Basig masuya sila. Unya karon, ako na ning tinudon. Lingi sa wala, lingi sa tuo. Mangalot sa ulo. Bao, karon si Tito ako nakitaan. Nalibang sa sabutan. Nagtago-tago pa para di makitaan. Naulaw pa, di pa buduol. Dali ba, itaon ning paon diri So karon akong uyuan ni duol na. Kasuguon ako ni siya. Pataod ang paon ba? Bumba. So karon na humana. Yatag niya sa kuha. Kay para ako ni managa diri Mutanaw na lang siya. Nalagot nako. Nagkatol na niya akong ulo. Maong gihatag na lang nako ka Tito. Nang lingkod mi dayon. Basin day tukbo ng paon. Karon kay wala man isapot akong uyuan. Iya na lang kong giwiyaan. Luhuyan ako diri oy. Iya ra man kong gipasagdan. Pagkahuman sa tanan, igor ako gipasikitan. Karon kay nanawag si Paploy. Okay, kapi. Ana si Paploy, mga unday mi sa tago. Sakto ra po. Kay nitukar akong kaguto. Karon kay nana ko diri sa girls station. Nay, dibaktas ko padong sa sulod. Ug akong mga nakitaan, si Abing, si William, ug ang naa sa kilid, si Paploy ug si Tijayjay, si Gimo ug si Yoyo. So karon akong gisuot akong antipara para imnon nga gwapo ba. Kay karon kay nagistorya pa man sila. Ag hinuktok sa ko diri para imnon broken ba. Kay karon giandan naman nilang tanan ug ang mga lami nga sudan. Ako sa ning video-videohan. Kaya tagnaw ni Kuya William moy. Lawon karon kay gitawag man ko niya. Perti na kong abtika. Niduol lang ko sa lamesa way duha. Unya biya